Hello mga madi, mayong buntag. So nadunggan ninyo no ang manok na po diha na nagtuktugaok. So buntag pa kanang sayo mga madi. So kana rin madi is nibalhin nami madi. So ning nakita madi dili na mo ang house sa kong mama madi. House na sa kong igsuon madi. So gipapuyo lang sa mi madi kay wala man sila ni puyo diri madi. So kami lang sa ni puyo sa kong paris madi. Okay, utso man madi. Onya madi. Tan-awa na ako ang mga urukan diha madi. Gikuhaan ako na og mga sanina madi. Sa imong nakita madi, daghan ka nagbulingon diha madi ba? Aw di na siya bulingon madi kanang nilabahan ba gikan sa urukan ako ang gikuha kay ilahang igalsan la sa kong urukan madi. Grabe gina siya madi ka bugat kung naay mga sanina madi. So ako lang sana siyang gianam-anam og panguha ba para dili lisod sa ilaha pa kay sila mag-suffer. So karon ako'y nag-suffer madi kay tan-awa na madi. Nagmuna-muna na kog panguhag hangers diha madi. Nagmuna-muna na kog sangit balik sa akong urukan ana madi. Kung unsay unahon ako nagalibog nagjud ko kung unsay unahon ako ana ba. Unya madi pag ukab na ako sa akong urukan madi yunsan la madi natanggal ang usa ka portahan madi. My G's ang nagdala ani akong urukan madi ay. Unya madi, wa tay choice madi kay kita raman usa madi nag Christmas atong kwarto madi. Hala madi. Halay, balik sa mga sanina madi nga gipang tanggal madi. Laban gyapon ta kay inahan man ta madi. Unsa pa man tong tagon kita raman sa tong kaugalingon madi kay akong baris na madi. Sa nautana diha asa kong paris akong ipa-duty. Ni duty akong baris madi. Ay na lang ba. Namagol akong paris madi ba para mamalit og layap person madi oy ala ay kaya man ako madi. So ning ako na nagipang kuris madi niya akong bibi na madi wala siya matulog. So nisabay na siya sa akong pagpamilo diha. Sa siyang pagtanaw diha madi grabe kadaghan nagtinga pinulunon siyang mama. Unya siya madi kaluyan pud madi wala sa siya maghasol. Ning tan-aw siya na ako madi pero perti pa lang nangasa na man niya madi oy. Unya madi gay wow agwanta madi kay siya siya manghingi ana siya madi oy. So akong gihabulan na siya madi kaya binaw nabutdan madi nagsiling pa ako madi good. Nya libe kisami madi so grabe bugno sa siya madi kay dag-uman to madi nya akong gasling pang gyapon madi kay gigangan ko sa akong lawas kisa madi igangan na madi wa tay ligo buntag ana madi. Buntag na sayuhan wa koy ligo ana init kay akong lawas. So nagsilimpan ang iyong madam. Unya gitagalan ko nagulong-gulong akong pagwangkon akong anak madi para nasa to siya kalingawan kay akong kalingawan ang akong mga sanina madi. Paghuman ako butang sa mga hinangar madi ako na put nang gipang tanggal ang kanang kahon madi ba ako na kay ako naglimpyohan madi perti man niyang abog sa sulod oy grabe. Murag walay tag-iya ng urkana. Unya, pag ako nagipangyabo, pag magyabo gibalik na po. Maratag nangayapa ka ni Mari may G's, gidaan ni Maji. So go lang yapon ko madi, go sipang siparit ko nang mga sanina nga dili na nako suluton madi ba. Nandi na ko ginahan sulubon. So ako na siyang gipang siparit para ipanghatag sa madi. May lang sa madi ba mga gamit sa nila madi ba. Unya kadang uban na madi isa kong gi-arrange siparit po ng karsunis og jacket madi kay kung puhon madi ba kana madugay ko kuan kabaw or kanding madi. So nay ka-support sa tong batiis madi bisag bati kita patiis madi ato nang suportahan tong patiis na bisag ikaskaro na siya madi way magbuot kay ako aning lawas. So mo to madi ang uban na madi is ako pong gikuan kay kung mga hasad madi is na ko suot sad madi ba mahala na daghang marsiko diri sa mga madi malay gamag suot madi di matabang og laba madi og matabang og hagpat sa marsiko hala to ning idam okay mo og trapo ana lang gud easy lang ba nagisi naman sa madi good di sa ingon nga rich kid kita hang ato na lang ba is ato sang gamiton ba nya kun di madala madi hala ato sang gamiton sa tong tiil madi kay mahal kay ang trapo madi oy hala kabaw na ka trapo ron tagpila na wanay tag tulo 100 siguro ay tag 50 nang usa. So mo to madi nya ako naman gitiwas og kuris madi so ako nagsugod ang kwarto ra gid madi ang diha ko nag-focus pa madi sa kwarto madi sa kuan na magadimaon na madi tanawan ng nasa kurong urakan madi nga unsa gipang patong sa babaw madi wa pa nilabot sa kilid madi grabe nagkuan gina siya madi naglukot-lukot ginang kilid ana ako sabot kung unsay unahon na gid ako na ganina lagi unya ni higda ko madi ay sa kalugayan madi on kay kapoy na